So ano yung bitong adlaw day no kay Bernie Santo man ni day no pero sa fatherland day grabe gisapot-sapot ug maayo oy. So kani di mga panahon na day no is dito day ko nag Bernie Santo day sa moang bukid. Kay Bernie Santo man lagi ni day no day mo nang nag-decide ko day nga magbuhat ko binignit. Kay dili man ta ko magbuhat ani day no day kay lagi day mga iron ta ko sa kung mga igagaw ba. Kay diri man ko sa bukid day no day ba sa Bernie Santo gali day no halos tanang mga tao diri day magbinignit jud. Kana bang mag-ayahay bitaw palamiay sa binignit please lang. Anyway day ani day mga panahon na day no day kay gikabuhi sa fatherland naglantaw sa kuha oy. Kaya lagi ba ako mong nagbuak sa lubi ani day niya akong gigamit day kay lampas. Kaya ang gusto mo ni fatherland day siya lang daw mo buak sa lubi. Unya lagi day no kay pabida-bida man kaning piling gwapa day kay for the content lagi. Mo nang ako ang nagbukbuak na sa lubi day no og si fatherland ang gikabuhi oy. Kay mahadlok man gud siya day ba kung masamad ko kay lagi day ang lampas man gud akong gamit ani day perting haita. Unya pa jud si fatherland ay mga panahon na day no nagsige pa jud yaw-yaw. Kay lagi ba yang sundang man gud diri sa mua day kay gikawat. Mo na day nawala ang mo di fatherland day no day bahala pag Bernie Santo na. Kaya lagi sige yaw-yaw si fatherland sa ko ang kilid oy. Kay bantay lang gyud daw ng kawatan day pag masakpan pa niya sunod day no day kay iya daw na tigbason. O di ba day imbes Bernie Santo day magbinutan unta sa fatherland. Pero sa iyang una-una day no day gipanigbas ani yang maayo ang kawatan oy. Imbis okay kay sa tanan ang mo di fatherland day kay lagi day magbinignit ko. Sayo pa jud kay ni mata ang tigulang day no kay lagi day nanguhag kamote o balanghoy. Kay kani mga lagutmon karon day no nga akong binigniton day no isalos abot ra po din ni fatherland siyang umaba. Mo nang wala kay koy gasto aning pagabinignita. Kay diri man gud sa bukid day no day basta Bernie Santo gani day no ma-feel jud nimo ang kasakit ba. Kay lagi day grabe jud kamingaw sa palibot. Kay diri man gud sa bukid day pag Bernie Santo gali day no hasta daghan nagbawal. Mo na ang trabaho sa mga tao diri day basta Bernie Santo gali day no kinaunay yung magbinignit ba please lang. Mo na day si fatherland ang nahubag-hubagan ako. Kay lagi daw bawal din na magunit-gunit og mga kutsilyo og sundang din no basta Bernie Santo kay delikado daw kuno kay masamad kay di daw maayo. O di ba day grabe tinuhuan si fatherland. Onya ni anak ko ni fatherland day nga bot-bot imo fatherland oy. Nabagoy samad no nga dili maayo kung tambalan lang. Mao na day disamot yun og kasapot si fatherland day no kay ako ang gisupak-supak ani mga panahon na ba. Kay lagi daw daan pa daw mi sa bata pa mi day no day mo patuo jud ako no mi sa ilaha day kung unsay tinuhuan mo sa Bernie Santo. Pero karon dagdako na daw kuno mi day no day dako na pud ako no kay mig ulo ug gahi na pud ako no kay stanan mo ulo. O di ba day daghan kay mga hinanakit sa fatherland imbis Bernie Santo ning dako ba. Mo na day ni samot og kasapot si fatherland day no day kay lagi day magkagud na mi og lubi. Kasi fatherland man lagi ang akong gipakagud day sa unom ka lubi. Unya karon day ang among kaguran day kay gihulman man day sa among silingan. Dugay na daw kuno kay gihulman day no day pero wa pa daw giuli. Unya ra ba day ang among silingan day no kay distansya ra sa mua. Mo na perti na sang yaw-yaw ni fatherland day no day mga animal daw kuno kay ni manghulam sa among kaguran ya di kabalo manguli. Mao na nagyaw-yaw na pod si fatherland day no padulong pagkuha sa mo ang kaguran. Nahimuotan jud kaning adlaw day ba day kay si fatherland day gisapot-sapot og maayo oy.